Prasa person. Prasa mi guys. Pamilya itong makaan ka. Ha? Tas mother ito. Milis na ukay-ukay. Ukay-ukay. Kanira? Asa to mga vlogger sa Alicia kaya tayo Shout out. Nga naman, nang sama na isang may reklamo sa Alicia di ay. Ang kauban ng umpra, Kuya Ken. Biskuit. Dua dari lin, anda sih. Ako lumpia rapper ni ate. Sa tagaan pa ko ni Jagsili aran naghana sana all lalaman jud. Thanks. Mau jud. Darte. Thank you. Mana may kumpra to sud. Sa nanay daghang baligja dari kay hapit na magpista sa Alicia. Charan. Na kid swag. Kaya po mga sanag mga pangbata. Ano mga short, tag 100, na brief. Kasi may mga brief diha. Good punda. Short. 100 lang short. Dapod sapatos, daghang sapatos kina. Kay ukay sapatos. Daghang sapatos no. Kala ko pila kanila mga sapatos. Mga nice ra ba? Mga cute. Adidas. 250 man ipod. Himas lang sana. Naghana Pila? Pila di dam? Kawan na ada 100 120. Pamili kin na kanang pang Merkulis na ini mo kin. Daghanan sapatos. Oy, ha? Kay ukay sapatos kinadaghanan kaadyo. 120, 220. Tapos cute. Malagi sa ngayon, pila ka ni. Di mahadlok makumpaso dari Iliya kaysa simba ko maundak. Mo ni jang ganahan. 900 man po di ay. Ha? Sus Ginoo ko kay mahadlok ko kay mabundak si Iliya. Daghan na kadto kay ukay dari sapatos. Dali na be. Apa deh, mga chinilas kin. 100 rakin. 100. Mana na ikuan. Ukay-ukay dari sa Alicia. Ukay-ukay sapatos, naog, na daghan. Nga ni basta hapit nagkuan fiesta dari sa Alicia. Daghan ang mga display dari guys. Masaganahan mo mangkay diha. Anakin. Kay okay pa more. Ang daghan ka adyo. Manindot ra ba si Jao? No, wala po daghan na baligja. Kwarta na lang may kuwang. Ha? Tan na lang may kuwang na. Ito sa patusan, dari mga nuog, mga punda. 25. Ito daw mga jacket. Salinas mga bata. Papi kang brief. Ano ba nakin? Napod. Asa? Ngayon mara pa ni mga usuron kin. Mayan eh. Baga nga pants. Baga man na. Uy. Bibo ng Alicia. Taghanag mga baligja. Ang kwarta na may maywa. Bilin sana guard. Bitbita kin. Bitbita. Kay kana ba? Aja na wada kay ka-guard na na. Ngumpra sa mes Kuya Ken. Ang daghan na baligja dito sa gawas oy. Wala man tay ipamalit. Pagawas ba na nagbaligja na okay sapatos, mga noog. Apa ba ko ikuan? Nitatag kanang biskwit. Kana. Anja. Asa? Di na paingan na. Katurang blue. Kari. Wala.
Katan indad to. Anja. Yelo bog na pa ba yelo murag ko apa di ay. Ini. Kana. Milky oh, na pa ba? Ah. Pila man na 18, chukumalos. O kan kin tulo ka buokin, tulo-tulo. Kaya pang baligja ni nato. Kana pang baligja ay anja kumbi. Pila po na. Anja, ang bilang top sarap. Pila ni? Combo. 96, 104. Tuan na dato, nakapalit na ko gahapon. Anja. Skyplex ni Madam. Og kita. Ay, kabaw ka. Isa sa. Pila na yung bingo dam? 61? 63? 61 malagi ni. Vanilla, choco, orange. Ah, ngay wad na na. Diyan sa pa ba? Kalakin. Kuya Kent, may hang kauban ng umpra. Okay. Yeah. Tabang sa bit-bit. Ayun na. Anha para sa amang juice. Okay. Ay, ginoo. Ang gagmay. Paras Kent. Lukod. Parang sakto na. Dito na unahan. At tadang balikan na. Kana. Tulo dah na. Tulo ko dari. Sa. Ya, tulo ko dari per pink. Nja. Apili pa dari bi. Maka na tulo-tulo dari akin. Pare pa roller coaster. Roller coaster anom. Isa man tayo magibutang. Jumpy. Way milk. Tuloy magibutang. Kare pa di apil akin na. Pila. Wana pa yellow. Pila na mo. Kana biskuit na siya eh. Taga. Na. Ay, tayo silupin dito. Ilan dolor. Karabi. Pila bi. Masa ko lumpia. Besod na? Tata. Kalimot ko stick. Or hotdog o banana Q. Ken. Yakult og kuan. So, nakalimutan no ko. Yakult. Tanso na skin Ken. Maju. Apa? Ano man? Makan na. Bug na. Hotdog ha, mag-hotdog. Ibutang sa hotdog kin. Napay hotdog dam. Ito ah. Ken. Isa man ni dam mo na ni? Duha mga buok. Kaya isa. Mga 6:30. Dapat biskuit, kailangan mag-biskuit long. Kailangan mag-biskuit kana. Pero na. Number kani. Lumpia. Thank you. Madara siguro to Ken, isabak nimo Ken. No. Madara to. Odo. Ambit. Ta. Dali be.
Miss Kuya Kent. Wala na Miss Kuya Kent guys. Manamig pangumpra. Yeah. Ang assistant. Okay, right. Dari tatang do video. Madam. Grabing inita. Uy, Zara. Muli ka sa kukin. Pauna, ipawahin ay magkamot. Misnak ta guys, misnak. Misnak ta. Pauna na. Misnak ta nyo guys. Sama na may pangumpras kay Kinkin. Misnak la ko na hijab. Kino? Mandat alam mo. Kadalam ko yung si Lia. Ang pag. Brownies. Samihan siya guys. Ang mo kay Yema. Yema ano nga? Yema dulat. Tata guys, misnak ta. Tapos ko yung Kinkin. Kahit mong mantika. Oh, hani ba ni? Huy, ginuko iring man di ay. Hindi na piiring ni Duo. Nag-iring ng bagid-bagid na na. Ming Ming! Hello, Ming Ming! Tanawa, tanawa. Bagid na sa dyan na. Pagkazid Ming. Bagid-bagid man kaming. Sanan dyan ang bagid-bagid na. Dapat dyan pamaak ha. Dyan pamaak ha. Ito pa doon nga mo ah. Ito. Dari crossing. Nato ubos, munisipyo. Municipal o bali siya. Ito patagbeng. Ito merkado. Dari bikiri. Ha? Kiring lagi. May nakampan guys na. Pili rin mo ka sa inyo ha. May pineapple pie, na ay puto. May naghanap pa niya, na ay brownies. Brownies mo yung ganahan. Favorite yun ng brownies. Hanikin. Brownies. Takin. Harap pun si mana ah, kagumay. Saan dilagitan? Kasin hagbong-hagbong. Ito ito pa po yun. Guwang na ka ito kamasaging guys. Kasi, tipak na. Magputo na ito sa mga likod. Ay, lugan na. Nagmaadyo. Lugan, nagamang banana guys. Okay, ano, kini. Puto na mo kuya ganina. Tanawa ya. Naso nagabay diya guys. Dadari yan ah. Na kagmay. Di pa maas na ng ganit ko. Dadari. Right. Asa ka? Wala. Kala ka. Pwede kuwas na to ha. Kinahanglan itawag na hanar ka diha. Hindi na ka mang saging nga giputod. Harang na ni guwang nga ganan hinugan nas punuan. Ay pangkut-kut nas ilaga. Aw pangkut-kut nas kabag. Sayang. Kuman niya. Kuman na putod ni Papa Gabriel. Ito din na isa man na putod siya. Kay guwang na. Sayang umhurot sa kabag. So, shh. Sigas uwan. Oo ko, ano ba yung unos magkalit? Uwan pa mo guys. Na, look is real. Para ba makuya gani ang gipang buhian ang mga kanding. Ginoo grabe sa ng kulbaa kay kaduha dyan ng kilat. Tapos ginoo feeling dyan na diaras daw ning bukoy. Ginoo ko nanapod. Nga dyan ng kulbaa ganiya kay pag panghipos na sa nang like kanding kay ning kalit magkilat. Dihara mazus daw ning buto. Arang gazang diawan sa. Mananimaho si jang kuan nanimahong as nanimahong sunog. Ikaw.
Parang ganyan ang kulbaaday. Galing, nakabi ko na slide. Nagpadung man ko, kuha na sa ko, nihipag na sa ko. Kuwas kanding. Galing mo. Noo ko, grabe siya ng kulbaa guys. Awa man, Ha? naingan ako. Para lagi ng kulbaaga niya, ginoo ko. Naan sa ka? Naingan na. Naan sa? Naingan na kayo. Basta ako dito na. Kamot, puni tatoy, masanin, akan hagbang na. Grabe dyan kasigas uwan. Dara, naan sa paning uwan na, lainan man. Magpusin. Lagi arang kasiga ka to ng buto no. Mura mag na yung buto nga hani ba? Mura feeling na, mura na yung buto nga ansa ba? Magpusin, di ba ma? O para pag mga kuya, so kasi kung nanggawas sila ron or nanggawas na, di man pwede rin musungsong sa uwan, kaya grabing kasigas uwan. Uwan pa more. Yan mga tanding na rin, anilong. Dagan-dagan, ni taon sila ganihang gibuhian lang to kay grabe dyan kasigas uwan, ginoo ko. Sungsong po kusuan, grabing kasigas kilat, baroy. Yeah. Pulo. Bari na dari uban. Hingi, ano mo ha? Ito, mga kuyas. Grabe yung dyan bus. Grabe, dyan kasigas uwan na, Zara. Yung tabang uwan na. Nakasigas ang uwan na dyan.